I think artist na dyan siguro ko pagbata, and with the influence of my father, which is an artist. Before pag yun kay hilig na ako mag-drawing. Especially katong nakaadto namin sa Mindanao, minagpuyo dito dyan like lisa dyan kayong life. Then, dito na ako na-discover dyan akong self nga kanang kayam na ako kanang mga crafts, mga inana. Pag high school na ako and college, dito na kanang naka-join ko competition like kanang mga poster making competition, then niboom akong interest sa kanang arts ba. Karon, to be honest, I'm still finding my brand, my unsa jud akong art gani. Nag-follow ko sa page sa Kabilin Center, then kakita na jud ko sa katong exhibit ni Sir Steve, then kunakana ko kanang somewhat interesting gyud siya. Later on nga nakakita ko nga nag-open sila na workshop. I-try jud ko apply, wala kayo ko kanang fashion nga portfolio, but I tried gihapon kay I think as an artist you need to broaden your perspective. Na-inspire ko sa ilang kanang dedication and hard work, especially nag-explain si Sir Steve na say mga artwork nga kanang mula sa mga months or even years nga dito ko nakaingon sa akong self nga normal ra rin ingin ani gani, especially katong nisulti sad si Sir Oscar niya na siya nga as an artist na night time, especially kanang bag-o pa ka nga artist or you're still looking for your form of art, and I think naa pa ko ana nga stage gani. Ako inspiration is ang Ecce Homo gyud. Ecce Homo means kanang behold the man. Muna siya akong gikuha as inspiration si ang bust image ni Jesus ba. Main nga kanang symbolism ni Jesus Christ ba, like ang crown of thorns, yung sacred heart. So more like ato gi-present sa mga tao nga behold kanang a converted kanang Christian ba, magnana ba. Kini karon, I think kanang it's one of the greatest platform ba nga muwide ang imong paglantaw sa arts. I am King R. Rosales, one of the Kasaulugan Art Program mentee of the Kabilin Center.